Ulig di gihapon mga kapobre. Ibaligyan na itong motor para makarinyo ta sa itong motor. Yo, what's up mga kapobre? May gabi may buntag, may ulto, may hapon. Gabihan yung mga kapobre. Dito may lapo-lapo, gabihan mi. Stilan mi. Uber ang trabaho. Ibong sa itong asawa ron. Anong nadugay? Pareha itong sa unang miagi. Anong nadugay? Uber. Uber. Ang trabaho, Uber. Pag-abot sa sweldo, gamay na kay Uber. Ambot. Anong gamay na? Uber ba ya? Antos mga kapobre. Ay, sa orasa maabot ani. Alas 6:12 na. Kapahita mga kapobre. Kita ning mga tagkorta no. Sana lang yun. Diyos lay bahala yun. Okay mga kapobre. Madayon tas itong baklay. Gabiin na. Domingo ugma mga kapobre. Mahuway sa Taglakaw. Domingo. Ngita sa nagtrabaho nito ang balay ito. Ito sa mahimo. Ini sa mga kubi-kubi. Padayon siguro kot sa ito ang kuhan. Buhatong ng CR. Update sa itong motor. Agad siya marinyo mga kapobre kay 4,000 ray ato na sildo itong pagka 30 gahapon niya 4,000 niya utang sa kantin sa kalibo, utang sa among silingan nga tindahan 2,000 kapin, palitan natong solar short pa gani mga kupre o gamay mag-balance na sa silingan dito 200. Talang-tanahon sunod sildo kung maka budget tag kuhan pag-renew nan budgetan na sa 2,000 ang budget para renew. Hindi gapon, yung pag-shoot ng gapon, sunod na po. Ulig di gapon mga kapobre. Ibaligyan na itong motor para makarinyo ta sa itong motor. Time check ta balik mga kapobre. Alas 6:36. Update sa itong bahay mga kapobre. Kay trapal na to. Ako tang kuha ng trapal kay trapal ilugan ba marag silbi kay ano bitaw ay kanang trapal katunang gi dailuan ako manok do ka buok mo ko magtuo katong gibaylo na akong manok mao na to silbi bayad tanan. Niya kay ang nagdaa ato among silingan. Yung sa kong asawa nga nagbati-bati kuno ipahinungod sa nagdala. Wa mo ko magtuo nga katong gibayad mao na dito. Dapat ipahinungod. Ayun ta sila nga ay ikaw lay bahala sa nagdala. Wa mo ko ana abi na ko. Katong gibayad nako. Maduha ka manok, mao na to sakto na to. Di man sus karon. Na ako nagka-desisyon ko. Na kanang trapal nga ibongbong. Ako na
langkaton. Lisdan ako lain trapal. Lain trapal, balik ko sa lain trapal. Ako lang ihatag nila kay murag nasibot sa sila ang indot nga trapal baga. Ako lang ihatag nila para gubot wa ko samok ayo. Di sa bukas kinabuhi. Hala ko'y bayad ato lang ihatag. Isog kinang buy-buy wa. Ako taga Bukid ko, di ba anong buy. Shout out sa mga silingan diha. Uli ang among naihatag ng trapal para kita magubot diha. Samok kayo. Hindi na nagsamok. Ako nang iuli kung gaano sa mapalit nga trapal. Adili iuli ako nang ihatag. Muna ako'y mapalit nga trapal. Ay dili kay hayag. Hayag mga kapobre gamay. Abot sunahan, ngit-ngit sa tani. Ay kana among silingan mga kapobre. Buwan sana sila. Parihara sa namong kabos nya. Ilang balay guba sa basig nangiki. Nang ihatag lang ako ng buwan, trapal. Ako nang ihatag para way gubot. Samo kayo. Lingog-ngog ba? Linga na diya magsinagitay pa. Nilamingon nga. Kuan. Pagkuan pa lang ato daan. Inanta ko nga. Ang ako deban. Ang kanlay di bahala sa nagdastrapal. Si kalibutan ko. Mahibaw sa bisita sa tong trabaho. Yung mag-okay na itong mao na itong manok-buok-buok usas tag-iya o usaba inyo ha ato ako magtubog mo na dili kayo ingon mo nga inyong lalangkaton largo diha. Yan ninyo langkata na, ako rin langkat anak, kung anak ko ilis ako nang ihatag ninyo para may samok nang inahanglan, kaya may anang butangan na, trapala na kamisan kamu mo ilabaw mo nang inahanglan sa siguro anak nang nakadesisyon ko ako na nang ihatag ninyo para may gubot. Silingan na kaita, silingan na tagnatad. Huwag na hagsamok. Ano to sa GY mga kapobre. Sa GY na ta, GY. Yo, what's up mga kapobre. Nakasuod na ta sa mangit-ngit nga lapit. Kita-kita altos balay ha mga kapobre. Don't forget to like, comment, share, and subscribe ya. Shout out ako sa mga parinte, mga Role, mga Butaslak, Katmon, Mindanao, Davao. Nag-asa mo kang kapita, basta parinte ka na kong Role. Musta mo niya mga parinte. Sa tanang mga kailan ako, mga kaigalaan. Kita-kita tos balay. Naya ko na. Naya eh. Mag-init ganiha. Yago eh. Stilan mga kapobre, wag yun. Wagi sulang bateri, solar.
Nga naman sang nag... Huwag akong dudong ah. Yun sa mga kapobre, naabot na ko din mga kapobre. Sa among kuan, among payag nga trapal-trapal, lang katunog sa trapal ha. Ay bawa na mo. Hindi lang ko ito, palihog lang ko diag subscribe sa so, subscribe mga kapobre. Ganahan sa mga support sa akong channel yung pinobre. Palihog lang. Kuan, comment, like, and subscribe. Bye-bye. God bless.